Giawhag sa City Social Welfare and Development sa Tangub City ang tanan nga senior citizen nga beneficiary sa social pension nga wala nakaklaim niadto nakalabay nga semana nga mobisita sa buhatan sa CSWD sa Tangub City karong pitsa 30 niining bulana adlong Lunes aron sa pagkuha sa ilang social pension. Ang pitsa 30 ang gi-schedule sa regional office ang pag-release sa maong social pension sa mga senior citizen beneficiary. Matud pa ni Generous Andrada, PWD and Elderly Focal Person CSWD sa Tangub City nga doon na pa'y 29 ka beneficiary nga mga senior citizen nga wala pa nakaklaim sa ilang social pension o giawhag sila nga moadto sa buhatan sa CSWD adlaw nga Lunes pitsa 30 nining bulana ang schedule sa pag-release. Ang schedule nato sa atong mga unclaimed or unpaid nga beneficiaries sa social pension karong June 30, 2025 mao na schedule nga gihatag sa regional office. Dagan bang makuha ka? Naatay 29 ka beneficiaries nga kuan kani ang wala nakakuha sa ilahang social pension. Doon na pud tay siyam kabuok nga dili na gyud sila eligible kay tungod kay namatay na sila atong January, February, March. Dili na sila so for replacement na sila. Replacean gyud sila. Si Generous Andrada, PWD and Elderly Focal Person CSWD Tangub City. Ang Tangub City adunay 4,725 ka mga beneficiary kuno galing adunay mga senior citizen nga dili na mo claim sa ilang social pension, posible nga hulipan og mahatag sa lain ang ilang slot. Kaya adunay nagpaabot nga kapin sa libo ka mga senior citizen nga mamahimong beneficiary sa social pension. Alang sa DXDD Radio Campana, radyo sa simbahan, W45 Dodong Bargamento, Danaag sa Nakwayan.